Usa ka barangay tanod ang gitudlong leader sa matulisan sa lungsod sa Minglanilla samtang duha usab ka magtutudlo gidakop tungod sa kasong qualified theft. A report ni Femari Dumamo. Nagtingkagol sa detention cell sa Minglanilla Police Station si Marjon Matbagon, barangay tanod sa Ward 3 sa Barangay Poblasyon. Mato di Police Major William Humok, hepe sa Minglanilla Police, tulo ka mga nanulis mo initumbok kang Matbagon nga tag-iya sa gigamit nilang armas. Paltik na parang pero gi-provide anong barangay tanong. So ang nitug-an na po dyan, kini po Kini mga nadakpan. iya sa mga Nya report nila na kining tanod na din ay pagkanang kaso pa sa Talisay pero amo pa ning verify. Apan gahilak nga gimakak sa tanod ang pasangil dihang gikuhaan sa iyang habik. Mihimakak usabang duha ka mga dinakpan nga maoy gipasangin lang nanulis nga sila si Joey Sigundino, John Prats Mahilom ug usa ka minor de edad. Wa ganit gatas ang bata. Di ko magno kuan pangilabot kay gumika kay bagong bati. Nya kuan ilan kung giapil diri noon. Magkalisod mi sa mga muduol ko ara sa konsehal ug diadto sa kapitan. Limpyo kay ko ni pagkakuan na wag ko saan ni. Kaya mo tumaturam ko hido mo pag-inom ba. May paglugsong na mo. Gidakop akong kaubayan nilay ato am koy mas. Samtang gidakop usab sa Minglanilla Police Station ang duha ka mga magtutudlo tungod sa reklamong qualified theft nga gipasaka sa tunghaan nga ilang gialagaran. Nalutsan sila og warrant of arrest gahapon. Wana mo luwat og pamahayag among mga magtutudlo apan miingon nga wa lang nila ikasabot ang tunghaan nga ilang gialagaran. Di may ka elaborate kung unsa ganong nga pangilan sila kinsa ang complainant kana. Kay warrant of arrest mo kuning niabot sa mga opisina. Samtang bahad ni Humok sa mga naglaraw nga mahimog krimen sa Minglanilla nga ang mga pulis nga naa kanunay nagpatrolya. Uban ni Rinanti Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.